Karon mo go, daghan kay niingon nga naluwas na daw sila, pero kung imong tan-awon ang ilang kinabuhi, luwasunon pa man, unsa man gyud timaan, unsa ebidensya, unsa proof of our salvation. Mao na to isgutan karon, no? Let's pray. Father in heaven, again, Lord God, salamat kay Ginoo sa imong kamaayo, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa imong gihatag nga laing higayon, nga mamalandong na sa mis imong balaang pulong. Make us worthy, limpyuhi mi, kay nasayod kami imong pulong balaan kini kaayo. Unsa may mga butang sa mong kasing-kasing karon, Lord, nga may hinungdan nga dili mo tuhop ang imong pulong. Dili makapenetrate ang imong mensahe, Lord God, kuha kini. Make us worthy, cleanse us, Lord God. Tuguti ang imong balaang dugo, Ginoo, magalimpyo, magabanwas sa among kasing-kasing karon, aron mahimo ming takos, mahimo ming angayan nga mamalandong, mamati, maghisgot sa imong pulong. Tagay usab kami kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing mo sunod sa imong pulong. Kay diha sa pagsunod na ang panalangin. It's not enough just to listen to your word, Lord God. Ngay palapo sa pikas dunggan, ipangita nimo, Ginoo, doers of your word. So Lord God, tagay mi kasing-kasing karon nga masinugtanon sa imong pulong. And Lord God, I pray nga imong panalanginan tanang viewers, Ginoo. And I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. Walay makabalda kanamo karon. Ang imong kabubuton may matuman. Holy Spirit, gi-welcome kanamo. Ikaw lamang, Ginoo, among gipataas. Wala mi mag-isag relihiyon. Wala mi mag-isa og simbahan, pundok, grupo. Usa lamang among gipataas karon, Ginoo. Ngalan lamang nimo. Ngalan lamang ni Kristo Jesus, kay walay laing naghatag sa kinabuhi. Ibabaw sa krus sa Kalbaryo, ikaw lamang, Ginoo. So it's all about you. It's all about Jesus. Jesus reigns. And I pray, Lord God, nga as we listen to your word this afternoon, tuguti nga among mabati, imong gahom, imong presensya, imong dihog, imong hikap, ang manifestation sa Holy Spirit, Lord God, masinati namo. Let your will be done, Lord God. This is our prayer. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. So atong teksto, makita ni siya sa episo. Gingon ni siya ni Pablo about salvation. Okay. Anyway, shout out 220,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Okay, let's go. Again, sa di pa gid ako ni basahon, i-share na to, Ikson. Ato i-share. Kamong na yung mga speaker diha. Ato nang ipakuan diha, Bluetooth, pastusgan na to, no? Ang basahon, nag-ingon ni Pablo, Ikson, about salvation. Unsay atong buhaton or maluwas ta, kabalo naman tana, pero naalang ko ipalauman og maayo ani. Kay nag-ingon diri, Ikson, si Paul. Episo 2, 8 hangtod sa 9, nag-ingon diri. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo. Wow, faith ra gid, no? Tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kundili gasa sa Dios. Kay tinuod na. Busa walay makapasigarbo niini. Sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Okay. Balik ko na pa kung pasabton mo mga igsoon. Episode 2, 8 hangtod sa 9, nag-ingon diri. Kay pinagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundili gasa sa Dios. Wow. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Atong nadungog karon igsuon nga ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo. So wala abot ang buhat. Okay? Pagtuo ra man ang gisgutan dire, no? Kung ang usa ka tawo gusto siya maluwas, unya ang iyang gihimo nagbuhat siya maayo. No? Ang iyang gihimo igsuon, ning himo siya maayo si katawo niya, no? Ang iyang gibuhat puro maayo, pero abi yung maigsoon, maayo na sa mata na to, pero di kay po na makaluwas. Kaya ang kaluwasan, pagtuo nato ni Kristo. Hangtod dili nato ma-encounter si Jesus, mga igsoon. Hangtod wala tayo ipagtuo ni Kristo, igsoon, dili ta maluwas. Sayang. Matod pa sa pulong sa Ginoo ang maayong binuhatan trapura na sa Ginoo, igsoon, no? Trapura na di atubangan sa Dios, no? Ingon dire, pinagi sa pagtuo, naluwas kamo, way lain naluwas kamo. Tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat. Dili kay buhat kun dili. Grasya sa Dios, no? Gasa ni gikan sa Dios, mga igsoon, yang gihatag yang bugtong anak ka si Jesus, yang kumutuo ta niya according to John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son for whosoever believe in him. Dili na malaglag kung dili makabaton og kaluwasan or kinabuhing walay katapusan. Mao man siya, no? So, kung usa ka tawo igsoon na ipagtuo ni Kristo, iya siyang gidawat isip bugtong og personal manluluwas niya. Maluwas siya. Why? Because according to the word of God, ang pagtuo, ang kaluwasan sa pagtuo lang. Nga ang next line ng ingon diri sa verse 9, busa walay makapasigarbo nini. Dili ta ngay magpasigarbo sanglit, dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot, no? Kay dili man ni hinaguan na to atong kaluwasan. Grasya man ni, gasa sa Dios. Mao na nga wala tay
Di ta pwede maghinambog sa sikataon tungod naluwas ko mauni mauna no. Tungod kay mauni akong gibuhat. Naluwas ko tungod kay mauni akong gibuhat sayop na. Naluwas ta tungod sa grasya sa Ginoo. Pinagi sa tong pagtuo ni Kristo. Pero abi mo igsoon dahil daghang bikilan eh. Kaya ang uban igsoon, yes, tinuod. Duha man ko kaklase na pwede ni siya pagtuo nga ba ra. Pero na gitawag og genuine faith. Na pagtuo nga genuine tinud-an na ba. Pwede man lahi man ang pagtuo nga ba ra. Nga wa sa kasing-kasing, no? Kung ang atong faith igsoon ni Jesus Christ is genuine, tinuod, matuod igsoon, nay resulta na. Nanay bunga igsoon. Mo ni timan igsoon. Yes, maluwas ta pinagi sa pagtuo. The moment we accepted Jesus Christ and we believe in Him, we have faith in Him, we are saved. Unya, after that, nay resulta. Tanawa, tagaan ta mo. Unsay rason igsoon nganong si Jesus, gihatag niya yung kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Iyang gihatag yung kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo kay nakita niya ang kalibutan, grabe kadautan. Nga wala na ilaing kuan igsoon kay sa Old Testament, no? Ug makasala sila kay mao na mag-ihaw. Mag-ihaw diha ug mananap niya nay dugo iula. Si Jesus igsoon, gihatag niya mismo iyang kinabuhi, no? Aron makabaton og kaluwasan kung mutuo ta niya. Kinsa may luwason ang mga dautan. Kinsa man ang mga dautan, ang mga naas kangitngit, mga naglunang sa kangitngit, mga naglunang sa kahugawan kalawayan, maunay luwason sa Ginoo. O kanang mga tawhana, mga adik-adik, mga kriminal, mga prostitute igsoon, makabaton na sila pagtuo ni Kristo, makabaton sila kaluwasan, no? I-rescue sila, bupasabot igsoon, mubiya na pud sila diha. So dili na bupasabot niya, example mga kriminal sila, no, mga adik-adik, mga drug lord, unsa man diha igsoon niya, na sila pagtuo ni Kristo. Luwas na sila pero nagpabilin sila diha. Ang meaning sa kaluwasan igsoon salvation kanang giluwas ta gikan sa mga gapos ni Satanas, no? Gipahigawas ta ba? Mao nay kaluwasan, gipahigawas ta sa kangitngit, naluwas ta. So dili ka pwede mo ingon nga naluwas na ka, naluwas na ko, nituo ko ni Kristo, and yet still naa ka diha naglunang sa kasalanan. Luwasonon pa ka diha. Kay kung tinuod kang naluwas, nahawas na ka diha, may hawa na kas kangitngit. Nganong ako ning gi-share karon igsoon kay ngano man nowadays daghan kayog mga ning claim nga luwas na sila. Luwas na may layo ra mo awahira mo luwas. Pero nawang binuhatan igsoon. Nagpatuyang pa, nagpadayon pa no. Giguba ang lawas nga templo sa Dios. Mao din ay luwas. Ang kaluwasan igsoon na ebidensya dili na bataman. Mabitaw si Jesus ningon sa bunga na ninyo makita, by their fruits we know them. Kung kinsa jud ang mga genuine nga naay faith ni Lord, kinsa gyud ang tinuod nga naluwas, makita na sa binuhatan. Pero dili mo pasabot nga ang binuhatan makaluwas, pero ang mayong binuhatan musunod na after we receive salvation. Naay maayong binuhatan, mabuutan ta. Ayaw lang pagalahala og ingon nga naluwas na ka kung nagpabilin ka sa kangitngit. Kung moingon kag luwas na ka, ning biya ka, girescue ka sa kangitngit. Nganong giluwas man ka, kay nakas kangitngit. Mingari si Jesus, gihatag yung kinabuhi ibabaw sa krus Kalbaryo aron ta matubos sa atong binuhatang dautan. And then sa diyang imo siyang gidawat, imo siyang gituuhan, naluwas na ka, muhawa na po ka diha. Dili pwede nga moingon kag naluwas na kagidawat nimo si Kristo nga nagpabilin kas binuhatan nga wa na kapahimaya sa Ginoo. Kung naa ka diha igsoon wa pa ka maluwas, luwasunon pa ka. Amen. Ang uban diha kay moingon man nga luwas naman ko, hay luwas ko ta na maligya gyud pong kagsyampo. Ang tinuod nga naluwas ni biya sa binuhatan nga dili maayo. Ang tinuod nga naluwas ni biya na sa kangitngit. Free na siya sa gapos sa kaaway. Mao bitaw na luwas na. Nganong naluwas piniriso pa man tauna. Sa dang atong gidawat si Kristo nang ang tanang talikala nga bugto. Tanang mga gapos sa kaaway nga bugto, no? Atong mga gapos bata sa makadaot nga bisyo pareha nako. Ako igsoon, no? 100% grasya sa Ginoo. Glory to God lang. Mo claim jud ko nga luwas ko ngano man. Kay kung kumpara sa kung binuhatan sa una kinabuhi, sa una luwasunon ko. Back then sa una mga igsoon, more than 16 years, no? Luwasunon ko ngano man. 12 anyos nagsige og soy og shabu, rugby, marijuana, bulkasil, barnes, unsa man diha mga suyuponon, sigarilyo, inom, babay, tanang klases kabuang gawas anang cocaine, di ko ana og injection. Kita ko sa una mga igsoon, di lang ko isulti kung disadapita somewhere in Cebu. Noyop mi dito. Akong atbang kay siya ra usaga inject siya ba. Gilanay ito niyang shabu. Pag human gi suod sa kuan, gi dunggap man inon sa kuan niya, gihikta ng kuan gianan na akong ugat. Hala,
Uyawa man injection, mabuang man tada, hindi ko na gusto ka tong dagandagan, no? Sumato akong mga binuhatan, igsoon, nga wapa ko nakadawat sa kaluwasan. But the moment I surrender my all, my everything to Jesus, mga igsoon, tanan, akong mga sala, nangay kong pasaylo, ning luhod ko, mihilak akong gitugyan, tanan sa Ginoo, ning tuo ko niya, nakabaton kong kaluwasan, at the same time, pag-receive na kong salvation, nabiyaan ako tanan, maunay ebidensya sa kaluwasan, na kay kinabuhi, nga na'y tinud-anay kabag-uhan. Di pwede mo ingon kag naluwas na ka pero nagpadayon pa kadiha og pangamang anang mga babae nga di nimo asawa, nagpadayon pa kadiha og magpakamang anang lalaki nga di nimo bana. Buguyas pastor. Dinuna. Nya ingon ka luwas na ka, luwasonon pa ka. Kangit-ngit man nga binuhatan. That's adultery. Amen. So naay resulta, naay fruits. Mo nagiingon ako fruits of salvation. Kaya dagang kay mingon luwas ng uban usay magwali ka yamira na ka kay sayop na ako luwas ko luwas pero binuhatan. Ang kinabuhi di mayong himblo, ang tinuod nga luwas naglakaw sa kahayag. Ang tinuod nga luwas igsoon naglang kinabuhi panalangin dili makaangin. Ang tinuod nga naluwas igsoon good example role model. Kung amahan ka maayo kang pagkaamahan, panalangin ka sa imong anak, panalangin ka sa ubang amahan. Kung inahan ka maayo kang inahan, role model ka sa imong mga anak, panalangin ka sa ubang mga inahan, mga asawa. Mao na tinuod nga naluwas no maayong ihimplo. Kaya nga naman, ang kaluwasan mga igsoon, sa diyang ato ning matagamtaman, nagyon ay resulta. Ang kaluwasan mo resulta, o tinudanay kabaguhan, after we receive the salvation nga gift ni Lord igsoon, nagyon ay resulta, atong kinabuhi. Sa resulta, pastor, natay, tinudanay kabaguhan, naay mausab nato, naay resulta, naay bunga igsoon. Di pwede nga moingon nga, yes, nadawat na nako ka Jesus, ug naluwas nako. Pag humani mog dawat sa Ginoo, himbalik na po ka dito, nag-chip in na po mo. Ingana bang luwas? No, mubiya na pugkas kangit-ngit. Si Pablo igsoon, ang iyang ngalan sa una Saul. Usa ka banggiitang maldito iyang ipapriso, ipadakop tong mga ningtuo ni Kristo. Iyang ipapatay salbahes. Panuluto si Saulo. Apan sa diyang iyang na-encounter sa agianan sa dalan padulong sa Damasco si Jesus. Wa niya makita pero kadungog sig tingog igsoon. Nagba siya, natumba, nabuta siya, niya giampuan sa lagad sa Ginoo nga si Ananias unya nakakita siya si Saul nahimong Paul, nahimong isog nga alagad sa Ginoo. Sa dang iyang na-receive ang salvation, no? Ning nahimo siyang followers ni Kristo. Naluwas siya, no? Nagpabilin ba siya siyang binuhatan sa una? Wala. Nabago na pud siya. So mao ni akong punto. Kung muingon ta mga Kristiyano nga naluwas ta, ang atong binuhatan may musulti ana, dili atong bakba. Atong pasultion atong binuhatan kay maunay maka-proof or confirm nga tinuod gyud ta nga naluwas. Kay ang atong binuhatan makita si Kristo. Atong batasan sinultian makita si Kristo, maunay luwas na dili kay magsige tag yaw-yaw ba nga luwas naman ko sakto ko sige kog simba kada Domingo, sige kog simba kada kadlawon, sige kog simba kada adlaw, sige kog ampo kada adlaw pero imong binuhatan kumusta? Wa man na alayan sa imong simba? Og sa ligid pa, wagol man, kabantay mo ng motor, magdagan nga ang ligid, wagol kay nangabali ang rayos, no? Bati kita naon, maganan na, nga na sa nang muklaim nga luwas na. Pero ang ilang binuhatan, wa ni sibo sa ilang baba. Bati kayong kinabuhi, di panalangin. Kung dili makaangin, di mayong ihimplo, kapandulan. Pero, ning claim nga luwas na, sayop na. Ang tinuod nga naluwas, mayo ng ihimplo. Good example. Naibunga sa kaluwasan nga tinud-anay kabaguhan silang kinabuhi. Kung sa una himalikason, hinunguhon sila karon di na mamalikas, di na manungo. Kung sa una igsuon, lulong sila sa makadaot nga bisyo karon, ang ilang bisyo way lain kundi ang magserbisyo ni Kristo na lang. Mao na naluwas na, so naay kabaguhan. Kung sa una sa lawayon siya igsuon, no? Salot sa katilingban karon daghan ang napanalinginan. Mo na luwas na, mo na ebidensya. Again, Jesus Christ said, by their fruits we know them. Pinagi sa bunga, makitaan, mailhan ninyo sila. So, ang tinuod nga nakabaton og kaluwasan, mo reflect yun na sa ilang binuhatan. Dili kay bakba rataman. Kay kung bakba ra, daghan kay tanan tao sa kalibutan, pwede mo ingog luwas na sila. Nya pwede na sila mo claim nga, luwas naman mi pastor, ayaw na lang mo wali na ko ni pastor, kay luwas na ko, ning tuo man ko ni Kristo. No, ning tuo na ko pastor, kay bago ko, wala nagpalansang babaw sa krus, Calvary, Jesus Christ na, ning tuo ko niya pastor, ning dawat ko, luwas na ko. Pero yung binuhatan, igsoon. Para itong na ko, ikastorya, igsoon, mayo kay mustultig, bersikulo. Grabe kayo mo daw, Biblia, o bersikulo, istorya, tapan mi. Samtang, sige siya, hisgot, o bersikulo, sige po siya, sigarilyo. Sige, sigarilyo. Abi ni mo, anana siya, abi ni mo, sige siya, sigarilyo. Kaingon ko, sure dahi. Why alignment? No? Tinuod ta nga naluwas, kinahanglan musibo sa atong binuhatan. Makita si Kristo sa atong binuhatan. No, ang maayong binuhatan, good works, musugutag sa dili, musunod yun na the moment we receive salvation, nga free from Jesus.
Amen. Naay resulta nga tinud-anay kabag-uhan. Makurat sila. Di ko kalimot igsoon bago pa ko nagwali. In how many Sundays igsoon nga nagwali ko. Ang maestra na ko sa school during my college time, criminology. Sa nag-study ko criminology before igsoon. Na ako'y maestra sa una nga bayluan ako kinintos para isuyop na ko ako'y kwarta. Pagkadungog niya nga nagwali na ko, nagpastor na ko, nisimba gid siya. So sidang nagsimba, nagwali ko, iya kong gibidyuhan, na-amaze siya kay, what? How? Ngano giunsa man ni? Ngano nahitabo man ni? Si James, ang adik-adik, di ba? Ngano man ni, no? Fruits ba, no? Ang mga tao sa itong palibot, ma-amaze kung naatay kalawasan. Kay mo resulta man nagtinud-anay kabaguhan. Sumaw na akong gipaabot karon igsoon. Kay ngano man, kung mo claim ta nga naluwas ta, mailhan na kay mahalata na sa mga tao sa palibot. Mabantayan nila nga naay something na change na to. Mabantayan nila nga naagi tinud-anay kabaguhan. Mabantayan nila nga lahi na lagi ni siya. Di ba sa una? Kung imo ni siyang pasakitag istorya, largo man ni kuwag pusil, magpabuto man ni. Di ba sa una init manigo? Sa una, makita na ko na kadagabi mo uli hubog. Mao na bunga sa kaluwasan. The moment we believe and we have faith in Jesus, then mo resulta ang maayong binuhatan. Ang gusto na ko ipaabot igsoon, dili ta pwede maghinambog nga luwas na ta kung hiwi ang atong binuhatan. Ang tinuod nga naluwas igsoon ning biya sa daotang binuhatan. Ang tinuod nga naluwas igsoon panalangin na ang iyang binuhatan. Ang tinuod nga naluwas igsoon maayong ehemplo ang iyang kinabuhi sa uban. Ang tinuod nga naluwas igsoon gihimong inspirasyon sa mga taong daotan para magbag-o muduol sa Ginoo. Kay na bless, no? Mauna siya ang ebidensya o resulta o bunga kung nakadawat na tagkaluwasan. Sumaw na akong gingon igsoon kinay ebidensya. Kay abi nyo maigsoon kung nakabaton jud kag kaluwasan na anay resulta nga tinud-anay kabaguhan ang imong kinabuhi igsoon epektibo sad na nga wali sa uban. Again, this afternoon gi-remind ta ni Lord kung unsa gyud ang ilhanan or timaan, kung unsa katao tinuod yun nga nakabaton og kaluwasan, mao ni di na naangay debatihan, no? Ako man sig debate, ako lagi kami sa sayop mo, og di mo balhin sa mong pundok, di mo maluwas, patay mo. Og di mo sulod sa mong simbahan, di mo maluwas, pero bantayin ang nagsulti, nakitaan mo nagkamang-kamang sa kahubog. Bantayin ang nagsulti, sigig score, sigig suyok. Bantayin ang nagsulti, ning check-in siya, yung kauban, di niya asawa, di niya bana. Mao ba na kaluwasan? Mao ba na naluwas? Mao ba na ebidensya sa kaluwasan? Ang ebidensya nga naatas kaluwasan, igsoon, naatas kamatuoran, atong kinabuhi, maayong ehemplo. Dili pwede ba ratataman, no? Atong pasultion, pawalihon ang atong binuhatan. Diha nato mapamatud-an nga tinuod yun di ay nga nakabaton tagkaluwasan. Ang ebidensya, igsoon, nga naatas kamatuoran og nakabaton tas kaluwasan, ning biya natas atong mga daotang binuhatan, ning biya natas mga kahugawan nagkinabuhi na ta karon nga balaan. Amen. Good example na ta ngano man tungod na sa kaluwasan. Kay ang kaluwasan mo resulta og tinud-anay kabaguhan. Ang kaluwasan mo resulta og bag-ong kinabuhi. Unsa gingon ni Paul? 2 Corinthians 5:17. If anyone is in Christ, ang tanan nga ning tuo ni Kristo na ni Kristo nahiusa ni Kristo mao na nakaluwasan na. Mahimo siyang new creation. Ang nangagi ningagi na. Ang kinabuhi niya sa una nalabyan na unsa siya kadaotan. Moabot ang bag-ong kinabuhi kung atong matagamtaman ang kaluwasan. So kuha ninyo, ang tinuod nakasinati sa kaluwasan na ay bag-ong kinabuhi. Maayo ng ehemplo, di na badlungon. Makita si Kristo sa iyang batasan, sinultian, binuhatan. Kaya ako naning balik-balik, kung si Kristo ang atong punuan, makita siya sa atong binuhatan, magampo ta. Labing kabahanan nga Diyos, salamat sa imong mensahe, Ginoo. Imong mingit pahinumduman nga unsa gyoy ebidensya sa kaluwasan. Unsa gyoy resulta sa dihang mutuo minimo, unya nadawat namong kaluwasan. Kay sa panahon karon Lord, daghan kayo nga mo claim nga luwas sila. Dili na mailhan Ginoo kay ang binuhatan sukwahi sa imong kabubuton. But Lord God, I pray sa tanang viewers karon, I pray nga ang tanang kinabuhi nila mahimo gini silang panalangin. Ebidensya gyud ang ilang binuhatan nga nakabaton sila kaluwasan kay panalangin sila sa kadaghanan. In Jesus name. Father God, I pray nga kaning mensahe nga among nadungog karon Lord God, dili ni siya mulabayng kawang apan amo ning i-apply. And then mauni silbi mag-remind namo kanunay nga mag-uban jud ni kaluwasan bag-ong kinabuhi, kaluwasan tinud-anay kabag-uhan sa kinabuhi, kaluwasan mahimong panalangin ang among kinabuhi Lord God.
So Lord, salamat Ginoo. Salamat sa imong pulong, sa imong mensahe nga nindot kay Ginoo, kay imo may pahinumduman Ginoo nga kung mo claiming nga naluwas mi kinahanglan makita ka sa among binuhatan. Salamat kay Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. And this time Lord, I continue to pray sa tanang viewers this time. Wala ko kabalo Lord again sa ilang sitwasyon, ilang kahimtang, ilang problema, ilang mga kabugat karon nga gipas-an Ginoo. Ilang mga battles, ilang mga struggles, wala ko kabalo Lord. Apan Lord God, ikaw walay matago nimo. Every details of their lives, kabalo ka Ginoo. So Lord God, ako nagahangi o nagaampo kanimo karon Amahan. Tabangi sila Ginoo, unsa ilang problema tagaig solusyon. Unsa ilang mga gikabalakan karon, unsa ilang giatubang karon Ginoo. Tagai Ginoo kasulbaran Ginoo. Imong ipakita Ginoo that you are a miracle working God, that you are a way maker. Kung namay nagtan-aw karon diri Ginoo nga iya nagibuhat ang tanan pamaagi pero wa lang gyapon nasulbad ang iyang problema. Lord God, mulihok ka. Lord God, mo take over ka. Let your power, let your miracle will manifest in their situation right now, Lord God. In Jesus' mighty name. Ang nakinahanglag kaayuhan sa ilang balatian, Lord, ayuha, Ginoo. Ipakita, Ginoo. Nga still today, you can do miracle. You're the God of Abraham, Isaac, and God of Jacob. Ikaw ang Diyos ni Lazaro nga nagbanhaw kaniya gikan sa patay, Ginoo. Ikaw sab ang Jesus nga among gilagaran karon. Ug nagpadayon ka paghimo og milagro sa mga naay pagtuo. So Lord God, I pray right now. Unsa man ang milagro nga gikinahanglan sa imong makatawhan karon nga nagtan-aw karon imo ka nang i-grant, imo ka nang ipadayag, imo ka nang ipakanaog sa ilang sitwasyon karon Lord God, in Jesus name. Pamatud-i Ginoo nga buhi ka. Pamatud-i Ginoo nga milagroso ka. Pamatud-i Ginoo nga hangtod karon available ang imong miracle as long as we have faith in you. In Jesus name. Thank you Lord God. Salamat Ginoo. Niningtak na among giangkon, gidawat ang kadaugan. Among dawato ng milagro gikan kanimo. Among dawato ng financial breakthrough. Among dawato ng grasya, panalangin, pabor gikan kanimo. Among dawaton Ginoo ang imong open doors nga mga bag-ong trabaho. Among dawaton karon Ginoo ang kaluwasan sa among tibuok pamilya. Among dawaton karon ang kayuhan sa balatian either sa physical and emotional. Among dawaton karon Ginoo ang kagawasan gikan sa mga makadaot nga bisyo in Jesus name. Dawato na mo ang panalangin gikan kanimo. Himo alamang ning kapiyalan kanunay Ginoo. Mao kini ang among pagampo Amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen and amen. Hallelujah. Praise God. Akong ibalik ang tanang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Siya lamang ang maisa. Unya, see you next time, no? And thank you again sa tanang mga subscribers sa nga page. Thanks so much. I want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. So wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, please do subscribe. Ang link na sa caption na nga live. Kani nga live, ako rasa ni siyang i-download niya, i-upload na ko dito. So, ampo, amping, abante, ta kanunay. No? Ug sa mga nag-subscribe, thank you sa effort ninyo. No? Ako nang i-appreciate. Thank you so much. Namo sa akong prayer. Again, see you next time. To God be all the glory. Keep safe, everyone. Abante para sa kamayaan sa Ginoo.